Ay mga katiktik, nagluto kong sinigang nga baboy. Kay kani nga resipe, paborito sa akong apo nga itong kameraman ako. That's me. Unsa man ka lang naglata sa Lata pagkuan. naglatan sa Ilunog na ko ning atsal o sili. Kulikot. Darlang. Oh, ako sa buwan nagtubig kay pabukalan palata sa Saman. Ha? Gas ka? Bulingit bang kay kaday? Dilit dara ang Jesus, arti kaayo. Arti kaayo. Dali. Kau kagatas? Smile Dabi. Hi mga katiktik. Ha? ayaw sa ikuan ba takig abri-abri ana. Tama na, tama na. Wala pa sige di ali ka di abri. Ako sa gipabukal ang kuan katong nilatan ako pahumokon og katong garlang mahumok na. Isagol na ni dayon ning mga Ulay. repolyo, batong, wa pa man malata. Samtang nagpaabot ko nga mga malata ka mga katiktik, nagpili-pili sa akong bugas nga. Nga na may batong wood. Bugas nagpili sa ako, pili-pili. Kamutanaw sa dula ni Wako. Di sa Nagdula na po sila Wako guys sa dito karon liga na po. Pero di ka po tanaw la. Nga naman. Dagko gyud mo kalaban. Mbot ka, mag-uulong sa tag. Balik sila Wako. Sulod. Dula lagi siya. Karon na, masulod na ron. Dagambat to ba nausik manggod ang bugas pagyabot. Mga katek-tek, mutanaw sa ako aning basketball ni Wako. Huwag magkadaog ba? Ha? Dula kakit. Dai cheers si Wako lang. Si Wako. Ama si Wako. Naka-orange na ba? Orange number 1.
Wala na, wako. Sunod! Wako lang. Yan! Pinsa man po. Sala. Sulod. Na. Sulod. Di ba kasulod si Wako na? Bulan DJ DJ bulan bulan Sige lang. Sana. Lugatiman Lugon Kabuhan ng Labanan Labanan ito Valenzuela Wako na lang. Valenzuela Tutuso Sulod. Lugon Kabuhan ng Labanan Cardinho doon sa libang Valenzuela Cardinho Lugon Kabuhan ng Tuson Tuson Valenzuela Valenzuela Labanan Derecho Isigal Lugon Kabuhan ng Labanan Labanan Sawak. Sulod. Saan si Wako na? Di ba kasulod ka? Naman nakagatay na over na may nung siguro na sa gatas. Ayaw po siguro di pa nun. Paul Ramadan Di, kaya very blood. Aswayan Motivo SK Premier Middle C Lugon Ako lang, pwede mong champion ang malilit sa Pilipinas. Ang mga kali Pinagpano Wata pwede mong champion ang malilit sa Pilipinas. Asto Lugon, Kabuhan ng Labanan Cardinho araw ng Venezuela Tuson Venezuela
Sulod. Bugod. Nakuha ni Emil. Emilio Basilio. Basilio. Gison to Valenzuela. Valenzuela individual pass to Gison. Gison. Ready to Pisigan. Lagi, nagit ka shot si Wako lang. Rabanal Lang. to Valenzuela. Nakashot si Wako ba? Wala na. To Andy Wandong. Andy. Sinas to play. Andy Wandong. Basketball. Para Rabanal to Gison. Basketball. Bugod na Clara. Last 25. Last 25. Last 25 seconds. Awali na ninyo. Dalawang oras at Ronaldo. Wako la, si Wako na la. Last 10. Na shot la shot. Si Wako na. Yan! Na. Yan! Wala na po. Ang bangag ko ara sa kuan. Ang bangag ko ara klite sa Cebu ang bola. Apat yan. 1 point Valenzuela. Last 20. 15. 10. Last 10. 5, 4, 3, Lala, nagyaw-yaw na la. Mga katiktikin uli sa ako. Kaya wa may klaro si Wako di man hinoon makasyat na sobra na may noon sa gatas siguro. May pag dili pa imnon og gatas kay makasyat ba. Lagi. Karon hinuli sa ko diri sa balay kay pabukalon nako inigbukal ani ilunod na po diri batong okra. Magic sarap. Pabukalon sa ay mga katik-tik, ilunod na nako ning batong og okra. Bukal na. Kay bukal na. Ngunya, ako na ilunod din sinig magic sarap. Og karing sinigang Siligang mix sampal. mix sampalok. Wait. Lumit. Sinigang gani. Dapat aslon.
batong wa pa na maluto. Bukala nila. Kamara la. Kamara kayang kaaslom la. So, gato na ito maluto ang batong. Tik-tik, nagpaabot namin si Lula nagpinigang. Sinigang. Ay, sinigang. Paano di kag sinigang? Dili ko mo ka na isabaw na ko Ilulod na. na ning siguro ilulod na ng Repolyo. repolyo. Yes, adil po do. Ilunod din ako ng repolyo mga katiktik kay na lata naman tong batong naluto naman. Na kani paluto na lang ko ang repolyo. Human na dayon. Sa Cuban isa. Mga katik-tik, naluto na, nanihapaw nami. Kung naapa mo, magdungan ka na pagpangaong kumutilaw mo aning sinigang ni Lola Winding. Sikat si Lola Winding. Naapod mi. Kani tanan kadaghan man mi. Ikaw nakadel. Uy, bulingit. Dari lang ko magtangha. Kaduwa man nila sa baw. Ay mga katik-tik, maura tong among vlog mga ot na nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye. Tagak. Patay ang mga katik-tik. Pakog.